Ini gagang, pinagkagwapo. Tugkaw kayo. Kayo ka kong yaan ito. Kay Jacket. Nel! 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 Ato na dito, kaya namin nabang ito. Gikan sa gobyerno. Sa iyo kayo. Mga tao. Pati sa iyo ha. Balay sa akong gigagaw mga kakigwa. So nagbuhat sila og kuan dire kana mga dumbbell, mga pabigat. Pares na ko pabigat. Mo nilang gibinto nga dumbbell, pabigat. Kaya sa daan eh. Kabugat. Okay, kita. Okay, kita. Mauna na yung dumbbell rin, mga pabigat na gipang plaster na nila. Ayaw. Smiling yun, smiling yun na. Hi. Makinuktok ko sa daan ni sa kabugat eh. Panahon na daw ang exercise di. Kinuktok sa kabugat sa tawoy. Oh! Lupad eh. Pako na kuwang. Jen! Aas jam, Jen! Mauna na. Sige. No. 何？お前はもう死んでいる。お前は Wah, Shigeru! ano na yun no do? Paana ba? Paana lagi, tuo mga ay. Kaya pakubra ba? Sado. Wala, okay. Balik ka, lawas. Ano na pagkakasun? Ako. Arnold Schwarzenegger. Hey. Are you lost, baby girl? Grabe! Are you lost, baby gay? Baby boy? Tara, di mo coach, day! Tara, di ay! Lingot ako magawas! Tara, di ay! Tingin ko ano! Pinaglakas na pre bro. Grabe! Naglakas! Ano? Ano? Wala. Grabe ka na! Kamang ni coach na ano? Jabas! Grabe yan! Grabe na ka na! Kaya mo pa. Ako na coach na do. Coach na do, no? Nawa ko na good. Tudloy! Nok. Grabe yan, JP. Sintrit ka yung mga bata, no? Di. Tara din. Ayo, sikit. Sige ka. Oh no! Balik ka. Master, no? Master. Piyang batsur ba kayo? Iyo na, noy. Basahi pa. Bay, dapat namin masa. Grabe yun, nabiting masa. Dapat ko masa, dapat hilot. Grabe yun, ano? Dapat ko ano? Grabe yun. Ganag coach, oy. Mahalag bayan na yun, nagganag coach. Grabe yun. Lambot yung mga coach din. Pre. Grabe. Alatan. Buka tayo. May sikad oh! Grabe yan! Marang manok na! Grabe yan! Sikad yun! Apo na manok! Sikad na! Napaitig koan! Tigdaig ko! Pase. Tig-cheer ba? Grabe yan ako! Pinataghoy! Grabe yan! Jimmy ko! Nagtanaw rin ka! Hignuktok na! Sama na malsa! Ginuktok naman ginawa! Gatanaw! Jack! Ikaw! Jack! Dito ka malsa! Jack!
Di ka maalis ha? Uy, hagin muktog, jak katanaw eh. Di ka maalis ha? Dako lawas ba? Perbe. Na? Lele, nag-gym ka nga, nag-gym ka. Nag-Jimmy para di may biyaan sa mong uyab. Para di may biyaan sa mong uyab. Luya. Luya. Buwag din mo si Muyab. Wala na. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko Ating-ating na sa dito. sarili ko na ako masigit. Yeah. Hindi, mapati Wait. na lang ulit. Ako masigit. Yeah. Oh, Wait. formal lagi ano. Ako masigit. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit.